ang ato rong mga pagbasa naghisgot og kalainan aning mga maalamon nga kalibutanon og maalamon nga Diosnon. Si San Agustin natingob ni niyang duha ang iyang first 33 years or ingon talang 30 years sa iyang kinabuhi gigamit niya ang tawhanong kaalam. Porting bright gid ani niya, philosopher man ni siya. Nya ang iyang tawhanong kaalam mo'y iyang gisunod aron iya kunong makabot ang tinuod nga kalipay o kalinaw. Muna iyang gipangita. Ano bang kaalam yun nga tawhanon ba niya? Portigon niyang brighta. Diin man siya dadas iyang kaalam, didtos bisyo, didtos mga sala. Didto siya gidas iyang kaalam. Si Santa Monica nga iyang mama gagamit og Diosnon nga kaalam. Unsa may iyang gipangita ni Monica? Ang pagkaway sala. Mo'y iyang paagi ba aron makita niya ang tinuod nga kalipay o tinuod nga kalinaw diha sa pagkaway sala. Nya kay kung mga saba siyang Agustin, makasaan siya. Unsa may iyang giilis sa pagpangasaba? Hila. Unya kung makiglalis siyang Agustin, lupig man siya kay purti mang brightas siyang anak. Unsa may iyang gigamit? Ampo. Dito si ampo Ginoo. Kamo mga ginikanan din muna inyong gamiton sa inyong anak. Hilak og ampo. O kaalam nga tawhanon, latusa na. Ana, dayan ang ganing kaalam. Latusa, patagma na. Disiplinahan na. Kay mag-anad na, mahimo ng tapulan. Ana. Disiplinahan. Ug di na nimo latuson, wa ginay ayo. Amo man na rin gigamit sa kalibutan. Ang ato dayong mga leaders, unsa man day prinsipyo, labi na mga political leaders, apil na sad ang church leaders, hadlokon ang mga tao. Di mo ron mutuman, patay gid mo. Kami sang mga pari, di mo mudunit, impierno mo. O, kana mga inana ba? Basta isang tinuod sad, no? Kana bang hadlokon, kaalam man na, nga tawhanon, kana bang ingnon nimo nga, hadlukan. Butangin ang inyong kuan diha, butangin ang inyong balay nga beware of dogs. Diwa kaysa pay mosuod na. Ayo og paakas iro. Wala butangan din beware of dogs. Na kuno toy balay nga ni butangan kuno dito iyang balay o kana gani no trespassing private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again. Ay, so itong sunod patay ka. Hadlokon ba? Kamo, di mo kusog mga hadlok. Or nangahadlok na morod. Mauna. Unya, ang tawhanon sad nga kaalam, magsige ni silang pangita o kanang instant solution. Kana bang makasigas mata, kana bang makainga, wow, makaana ka ba? Muna, mangita gina sila og mga signs ba o mauna nagisaway ni San Pablo diri sa unang pagbasa ang mga Hudiyo kay sigig pangita og milagro, sigig pangita og signs. Ug wa gani milagro, di kumtuon nimo. Nya karon unsa man say aton kinaiya kasagaran. Ngitag milagro nakakita mo og milagro. Wa mo kita? Uy, tubag mo kita. Anya, lipay mo. Gaduka ang gina mga ninyo. Kanilang di ang misa daan, kadako ng milagro ani, ang pan o ang bino, nahimong lawas o dugo ni Kristo, bintahaan pa na. Kani palang naong nako, kadako ng milagro ani. Nga naman, sunan gani, unsa ragod ni, siyano ragod ni, nya inig-anas kamot, ang bino o ang pan, mahimong dugo o lawas ni Kristo. Wa ka ko milagruhis Ginoo kada buntag. Kamusan, inighungit na to sa
Nganing pan, lawas ni Kristo. Amen. Wa ka kamilagruhi, anak. Sinang kay mukaon ka Ginoo. Pero mura lagi nagwa ninyo. Mura sa nagwa nako. Ay, kaya di tinood. Inigabot sa inyo, mamalikas raman gyapon mo. Igabot sa nako diri luyo, masuko raman gyapon ko sa Kristan. Mga buangon tang dagko. Mga danghag. Mo na mga danghag, dali kayong malimot ba? Dali kayong malimot. Wa gyoy kaalam. O tanawa katong gisulti ni Kristo, mga dalagang 5 nga danghag. Unsa may ila? Basta na alay suga. O na suga, pero wa siya magunahon nga mahurot. Mahurot ang lana nga makapasiga. Basta na isuga. Hurot bitang lana da. Kabuang lagi pangita. Kinsa man kuno'y naninda ng alas 12 gabi nga nanggawas pagit portig yung danghaga. sila gaimig jutay na inyong lana be ingon sa to mga malamon di na mi muhatag kay di na ni paigo. Panglakaw no pamalit mo nga to. Nang lakaw sa 5 kay mamalit. Nga kisa may naninda ng alas 12 gabi Nga manira naman na. Wa pa na mausos una ang kanang 7-Eleven. Convenience store. Ambot, nanaba ka na sa unang panahon. Huwag pa ang tingali na. Bago pa mo na karon. Yawa man sa nailana diya. Beer noon. Pundador na diya. Amusigam sa noon ang tanduay. So, na. Portig yung danghaga, ng lakaw. May pagnipundo na lang to sila dito. Nya, mga isilag sorry. Sir, napaong yun among suga, sir. Ana, sa iluayin taon, may kadagla na. Wagin, nang lakaw rapon sila. In short, kaning mga danghag, mga ratulon, dali kay maratol. Mo na, ang timailahan sa danghag, ratulon. Dili relax ba? Kamo, relax mo, ratulon. Dali kay tang dad o siyawa. Inig-ingo siyawa nga, mamatay gid mo anang COVID. Tap dayon, hadlo kay loob. Sige yung alcohol, kada hikap, alcohol. Oy, nayabag ka diya. Ano man, di na ka mamatay kung magsigag butang ang alcohol. Di na ka mamatay kung magsigag tap-tap. Oy, bisan ganig way COVID, patay gyapon ka. Ingna nang imong tupad, ingna bisag way COVID ay mga matay ragita, bisag wa pay COVID. Ana, yung sa unya karon kay may COVID sa mong samot na gidag kamatay. Kana unta mo nay kaalam nga nahibaw ta ba nga may COVID ug sawa mga matay ra man ta. Nganong nangaratol man ta ani? Unsa man ning klasihas karatol? Ang kakuwang sa atong kasuod ni Kristo. Mao ni siya ang kuwang ani. Napay milagro na to din kaning atong project panahon aning ting COVID ngano maning dako naman kani atong project mga 11 million naman ning atong na spent din nung daghan man kaayong nang donate kana di na milagro day milagro na di pa tay usan ingon pader mag-fundraising ta pader na ako isulti nimo nga business gamit kay dinis imong parokya nako di nako maghago-hago jud ko kwenta na mga ginansya nga igo ra ko mosulti mga bot mang kwarta. Magsige jud ko pangita dito customer nga inigsulti pa lang nako adto ra man ipa-pick up sa Palawan magpunay ra man ko giampunga dito. Sige ra man kog dawat nya ngano maghasol-hasol pa man ko. Di ba? Nakunili ka na mainsultuhan ang mga taong sigig donate nganhi nya ako lang gyapon mag-business ra gyapon ko pagkadako ang insulto. Ikaw ang ginansya day pa dir. Anya ka na ding 10 million nga ako rong nadawat nga donation, di pa din na ginansya. Mamatay na lang ko sa kong pagkapari, di ko ka ginansya 10 million oy. Nya diin mo sa kong puhunan, mo ko'y puhunan. Kanang ginansya ang difference man na between sa puhunan o sa kita, di ba? Masa di mo kibaw di ana. Kibaw ko anay accounting ko. Para karon ang atong gipamaligya nga katong tag 5,500 ka slots. Pila to akong gisulti gahapon? Sa nakahibaw? 104. O karon pila naman? Oy, 164 na. Sinanga na.
Awa mo malipay, kadakong milagro anak. Pero napay balansin, napay kuan 300 kapin, 336. Mahurot ra man gina kung tandugon sa Ginoo, Ginoo lay manandog oy. Kana sa mga tawo nakadungog, unya di gyud mo donate, mga danghag. Ang kanang nakadungog, nya nay ikadonate, nya mo donate, mga maalamon. Si San Agustin sa iyang pagsigig pangita sa Ginoo, adili, sa iyang pangitag kalipay, pinaagi sa iyang kaalam, matod pa niya, my heart has been restless. Ang akong kasing-kasing wa mahimutang. Katong iyang mga inom, sugal, babay, alab, suroy, katong yung honor, kanang siyagi tapnat sir, kanang yung siyagi summa cum laude, iyan ang nakabuotanan. Pero matod pa niya, my heart has been restless. Why wa mahimutang? Di ba namori uban na bilyonaryo na, porti ng sikata, maunay tag-iya sa hapit tanang yuta, gipangural na niya tanang yuta, wa nay pasudlon, pero why klarong tog magabi Kasuway mo ana? Gilupig lang atong way yuta nga gahigda sidewalk, inighigda, hagok dayon. Bisag bayatakan ang kamot, iana lang ari, hagok lang yapon. Pero kanang mga taong mga dato kay tanan, nya hangol kay kwarta, kusog kay mangural silang balay, oy naalay huhungihong, naaray mga tulisan, mga ISIS, di na nakatug. Magsige na nagmonitor sa CCTV, patay, wa na naitog sila. Pero kanang naa sidewalk, wa gina magbutag CCTV. Nagbutang na naglag CCTV day. Wa man na sila kaon. Nya magbutang pa og CCTV sa kapuslanan. Sa to pa relax kay sila, no? Kamo na mo CCTV sa inyong balay. Wa mo balay, wa mo CCTV, congratulations. Pero matod pang San Agustin, my heart has been restless until it rests on you. Napagisigisulti, purti na kong pangita ni mo Lord, didto sa gawas. Purti na kong pangita ni mo, didto sa gawas. Pero gibiyaan ti ka, dinhi sa sulod nako. Kanindot, kuminaw no? Nangita kag kalipay didto sa gawas, pero di ade ang tinuod nga kalipay sa kasing-kasing. Ang gugma, the greatest love of all. Kung ang imong kasing-kasing naanay gugma dihang gasigig tubod, kana congratulations, maalamon ka, malinawon ka, malipayon ka. Absent kinang gugma dinhi, bisag patuburon pa na nimo tanang kwarta, tanang dungog, tanang dihang kasikat, wa gyud kay kapuslanan, you will remain restless. Kumusta man mo ron? Restless or restful? Di mo daling maratol sa inyong balay. Kamo maginikanan kung ang inyong anak di mauli, di mo maratol. Inyong anak nga dalaga nga 15 years old, wa mauli, o di matiksan, di matawagan, di mo maratol. O maratol mo, mga buangon mo, mga danghag mo. Pero di mo maratol, congratulations, na ay Ginoo diha ninyo. Di ba? Ang pare, kung wa na mo donate, di maratol. Inyong tangkatawaan, hala. Sige, manindog na tayo.